Delikado guys, umuulbo. Tana. Kado. Ini si ay portrait. Lord. Ginuo ko. Ginuo ko. Patay ka. Saan naman eh, si man kasud dari ag fire truck. Gisud man agian nga to. Di makalusot ag fire truck dari. Guys, good morning. Inom saghang kin og kuan. Ininit. Ang laba meron guys. Uban ko kin ha. Uban ko kuya kin na to guys. Tabang ko sa mga labunin. Guys, maglaba na mis Papa Gabriel. Magdengan na mis Papa Gabriel guys. Papa Gabriel na kauban kung hindi kadaog dari kamera di ah. Pasaan na nis planggana. Nada pwede. Kamu lapay daghan. Na, imo mo kinadaghanan dani. Ang hana na ilaom. Wala ko sila labunan. Sa day mo kinadaghan naglabunan. Samo. Di, kabantag ya ka ng anak. Goroon. Wa isa nawa. Isa. Garaon, imo may kinadaghanan ron. Minjo. Maglabas kami kada jet guys kay unso na. Punta. Urot ang labunan katuro man tayong planggana o karang das basket. Ikaw das baldikim. Okay. Daga. Bugat. Bugatan man. Guys, laban ng mga person. Sa ako mga ganis, tulog ko sa kandi. Kapaaguan, mga pintal. Sa kong tataan na to guys. Nih, ano? Laba mo? Dami na bang mga kuan taong na. Tanami. Pero naskim-kim. Amra isang gibawon guys ug kaan pajibar kay madyo nagkatasan na siya makuot. Isa do maguban-uban ni siya, di man mapabilin. Nice lagi ni buwak ka kanina ang gumamela. Nice din no. Cute. Nahan ko sa color. Lagang jibar ma. Do ka buok. Tuha? Baon nimo. Hindi ka mabuntas. Hindi ka mabuntas ito sa labahanan. Mula may nakabanga dari sa mga labahanan karon guys kay lajog bakla dyan. Ano man gikapoy ka? Nuza. Nahinay good. Nahinay baklay. Dagan-dagan man pud in taon. Adlak mong mabijaan. Agot na mis among kinakus gang labahanan guys. Halan kibaw-kibaw na gasagang mong dam. Ning kibaw na agdam dari sa mong deo guys. Haan na ni. Pero di ka dyan sa mong hubas sinuon. Ini sa mahubas sinuuning kuha na guys. Dapita. Malabo ni mahubas. Mahubas gani grabe naghanag isda na ni. Muro ka nagkaag kumagka. Ito. So dali mi sa malawhanan guys. Nga kinakusgaan nga labhanan. Ibutangan na Papa Gabriel na upandong na. Tagbang ta dari. Gamay ra dali mo labanan. Gamay ra dali. Udah na unag panglaba. Yuyo. Ano sa jukay tinaw. Nena pa, ambak na. Anira ka. Sara kay babaw. Ha? Dami sa lupin kay madyo nang naihapinan sa mga nilabhan. Yala pagka tumawag ka ng isda ma. Tuwa nagtingag. Yung baon. Ay mong baon iha di ara. Baon ni Kim. Mangidad baon Mawit guys. isak. Ha? Ginagkubatan ko an. Napi isda man si pamaak na guys. Naidaghang isda gagmay na. Langoy. Mga isda na sila kana na ilang masimud kitaan. Kita na mga simod sa mga isda. Matoy. Wala lagi na nagto ni mga isda Uza. Ano ma? Tita. Habog yun. Kusot na guys, kusot. Kusot time. Pag-abri, nagpuan. Mga kusot, karoon dalig human. May init ng tagtataod.
Dali human guys, kaya dali kabangan man. Hindi namang it. Dali. Kalay lapo pa na rin. Lapo, dato. Guys, mahaw. Manamig pang laba. Tuan na lang hay-hay na kamang mga nilabhan. Mahaw na mi. Alas 9 na. 9 na. Kamanto na mo guys, mga lasut-sut kapin pa no. Hindi na. Size may sugod og laba guys. Humangos 9. Ligo, margo yung ligo gapon. Ano ta? Masa. Bangus. Sasang ka lang oy. Ha? Nangamoy ko sa ilaw. Ja, kamo na ka. Ano ko lang guys. Hay na mo guys sa gamang mga nilabhan. Puno gamang hayha dyan. Basta gadud Sabado guys, tingob-tingob ning amang mga labhanon. Thanks Lord na humana ka din taon. Salamat sa Ginoo na naman na may panglaba. Napadari mga hinangir. Nagdaray mga hinangir. Manamig panglaba, uniform mga kuyas, lang mga uniforme manalabhi. Bukad nag-init. Gabi sigahag kalibutan oy. Siga ko mga blik-blikis. Nga naman sila. Dudik! Muna mo ko na bleg. Ikaw, manag sa bleg. Hala. Ano man yan? Bujik, sa bleg nyaman mo. Aduh. Hinay sa kaadyo oh. Hadlag kag naiwakwak. Paano di pare Chris, anak ko nung kabilya ito. Saan ka nun ita? Kabilya, so ina yung Chris na kanang kabilya naman kaya may lipat. Pahimo kag tabanog. Nice na kadyo na si kankutan na guys na. Nalis ko ang sala. Anto pa dong. Wow. Thank you na. Sama na og skin ko tari. Pintalo na na siya. Halos pikas kwarto. Pintalo na siya dahil guys. May dari tambajan guys kay grabing kasagag hangin, huro-huro. Ha. Dala sa atbang. Ato pa ibutang to. Lamay-lamawon. So. Naibutang guys kana na gagmatoy naman kaadyo maron nagputot kadag nangako na siya apektuha sa init. Lagi dabdaban ang dadto imbis para nanalaja adto jud na ubos. Naunsa naman tao na oy. Sigasa naman laman na may mag Panahon na dari. haling ang dadto oh arang kuha na pagsunog dadto. Sunog pa daris. Dadto guys ito unahan ganihan nagbuto-buto ag butong. Buto ang butong ganina. Hari kang matulog. Tang kuha na naman itong mga kanding pa pang haa. Aw. Ag sunog na to oh. Ginoo ko nang sa nabantaw ni sunog dani. Mga kakahujan guys kasagaran. Sunog na dihaya. Haji milinahan. Uy ginoo ko sa mungan hadan mga bahay. Bantazan kasi na diha. Mantugay ra niya kay nang buto-buto. Ang mga butong butito. Nato po dadto spikas to apoy. Aso-aso. Ginoo ko nan sa naman ang gilibutan naman mi daris. Kadyo. Oh, adyon taon mo pa ang gidusil-dusil mga person. Kinsa man mga person na may dusil-dusil mga kasagbutan kay bawong arang inita dali mo sila bag kadyo. Yan taga fire, mazunta nag taga-fire ka nag-iatbang na mga kadyo dari. Ginoo ko guys. Ansa na ba ni? Dito na kadyo. Natupod na kadyo. Saan naman? Masuda ito nila. Bau, masih masuda. Depoy. Masing nangasangit agwahir. Sagwahir, masing nangasangit. Ito anan. Tawag po nang palumang na mga wire lagi karsada. Ginoo ko. Mali pero mga bugto na. Ginoo ko. Suga man kasudari. Ansa naman tao ni oy. Diin ta manog dub-dub-dub kay grabing inita. Tanong fire dato padung.
Tabang baka nalang pasirit nga grabe man ang nakuan ng kuan Ginoo ko Lord. Hindi ka na sila Jakilo. Nagdubdub na na sila. Di na matabang dihan nilag paeng kay paduong na atos jimilinahan jarang bagaa ka jug sagbet. Ato sila Jakilo. Nagtabaan sila. Ginoo ko. Nagdubdub sila. Ay di bay dato day deus ada tu jimilinahan. Hala Ginoo ko nalekep man ang jimilinahan. Hala. Ara nakeam dag sunog dito oh. Wow. Hoy Ginoo ko kisa man taon na nagkuan. Nagdubdub. Nagdubdub. Bakit Hala delikado ila ti Mimi. Delikado ila ti Mimi. Na. Na may taga fire dito kasada to. Hala Ginoo ko daram day nasunog da jimilnahan. Totoo ah. lahat ini? Na di man kasada ni fire truck. Na ah. Di kasada fire truck na kala man. Ginoo ko sunog ang jimilinahan kay bawog daghay. Kahoy maniga gud na danha. Panagi pamunawan na nila kuan kaju. Lagi Ginoo ko. Ha? Tali tata. Tali. La nagbinuna na sila kuan kaju. Di kasada kuan fire truck dani. Hala, Ginoo ko ha? Na, uy, Ginoo. Kaya tang bunawag masagbat kay delikado. Uy, Ginoo ko. Hala, dari man day nagsiga-siga, nakuha naman day sunog. Ini kanina. Delikado na mga na, oh. Nagsigig. Hangin gud na. Delikado kay naman guybay dari. Tinga naman na may bumbi. Sus niyo. Na, ang dili dari. Na to pa ilawaki nagsilaabot. Lamita, uy, Ginoo ko, nakakajug ko. Bagog lang kay bi. Bakay bang bunaw. Oh, Ginoo ko. Ang bunaw ka delikado sa moabot tis bay. Simba ko. Tabangan. Anar ka day. Di man hala. Hala. Ganina? Mula ito ganina. Gagrabing ko na. Arang sagagaso. Gara may nung pasiga hinunod ko na. Ginsa may nanguana ni. Nabuing. Ko. Hindi man mamatay. Siga man. Uy, Ginoo ko. Nagara man hinuon. Nani, siga. Butong man ni. Butong. Na, nagsigsig ah. Uy, Ginoo ko. Hadlo ka man ni. Uy. Saan naman ni. Kim. Kibot Kim. Kaya magtabang si mama puspus sa kaju. Tapos pusa kaju. Kado man ay mo nga na mo kala kay puro maalaga. Moabot din dito. Ay mas plastic wala kasi musiga. Plastic ba? Nangkatan niyo. Uy, anak ka. Dito mo ko nun eh. Dito skuan ka na. Sayong ha, dilapod. Sayong pod. Delikado guys, umuulbo. Sila mangi pang kinsa kay nag-among-among taon eh. Hala. Padung naman din ni ubus. Sunog. Hala. Na pamunlutan na lang paniguro ni kay delikado mo aris bay. Ote. Tawid. Wow, basin. Tawid oh. Ginoo ko. Murag diri sa ubo siguro. Tawid. May Oh. kisa ka nang giamong-among in taon dani uy. Apil nandiyan na. Abot siguro tong boss. Magan ka rin. Kana, ansa diha. Mo lagi. Huwag mabantad si delikado rin mga bahay nang gitapok. Kasi doon pa lang yan, alam ko na, lumakbo to eh. Yan, sinundan ko. Ganina lagi diha. Kanini ulbo. Ganina diha may nagibuto-buto lagi abi na mo. Wala, gina. Mga butong siguro to. Uy, Ginoo ko. Siga man dyan siya kay grabe mga ladyaag mga kahoy. Kapatay mga sagbot Ay, na. malayo na pala. Dito pala. Umpisa pa To ah. lang. Bigilak. Nanadanas ko, nanadanas sa jimilinahan. Yan ako, mayroon ako. Nasa jimilinahan? Hadi na matabang.
Di matabang lagi na ug nada na sugod sa ilawom. Di na matabang kay grabing daki man na diha. Naman di ay ni. Di na matabang ko ana. Zadana guys kay puro baja-laja dihang masagbet kay puro man ang mga dahos si Melina nang nas ilawom. Ginoo ko. Kinsa man taon na nag-among-among og dubdub. Nagdari. Nagbumbiro bawag makaabot to ilang hus dani. Siguro kaabot ilang hus din eh. Dik, ang problema din guys sa mukatag agka jo nang abot didto, naibay didto oh. Sa puro baja-laja ag Grabe ra tagbot. magtagbot didihang laja. Na. Oo ko saan na lang. Marang paita. Di ba maka dag bumbu Nani siga na. kuan? Bawo. Lagi dagko taman. Saan naman ni di man kaabot ag hose dari fire truck. Agpa Delikado man gigas kay namang mga bay dari na mga bay dari. Da didto pus pikas na pay bay. Samot kay puro laja ag sagbot. Uy Ginoo ko. Toto. To dito Jimili na hano. Sus. Di na matabang liha ug anana na yung suot ng kazo. Apa man to? Siga pa to. Ginabasa ni Siloy. Uy Ginoo ko. Siga pa to. Kinsa man tao da nag-among-among panusil sagbot. Akin ni may sakopon. Tutuloy na din. Pangwakli na laman ning sagbot dani. Hala. To. Kinsa man to Timimi? Uy Ginoo ko. Tuwa. To. Ginoo ko di matabang guys kay di kasedag kuan tubig. Gatong uhot ni. Tuwa dito oh sunog naman dai ko. Uhot. Ginoo ko. Ito pa rin eh. Wala nang karunog na to. Dahil nawara kasi ka na. Ta Ginoo ko ra kasi gaman. Hala ni Basta hapsag hangin. ulbo man. Ni ulbo. Ni ulbo agkadyo Ginoo ko hala. Ni ulbo agkadyo. Matabang na hala Ginoo ko. Dag tubig pa dere guys arang mangladua. Di. Hala Ginoo ko Lord. Balag dan haradapit nga kuan nanas kahujan di laman da tumutabok kani mga bay. Patis papating. Nagdan hanap mama. Ginoo ko. Dari ka lang tabang. To. Tata. Ginoo ko. Patay ka. Prito ko. Oh, grabe gisnoy. Gisnoy. Yung daga. Iya, dito. Nambubiro ba ako mag-drive? Ako aboy. Dagkanay. Atak na lang ako. Dagkanay. Iya, ako mag-drive sa biro. Saan naman eh si man kasud dari ag fire truck. Lisod man agian nga to. Di makalusot ag fire truck dari. Ay, wa pa di agi. Naghanay snow. Nagdari guys na pangpang na agkuan. Naghanay snow. Diyan. Ang dadto na pud ning dagan nga to padung ang kazo. Diyan. Tugin mo ma. Uli na to. Lagi. Tugin. Mazuntang bundak ag uwan barang mapang ni. Ginoo ko ning balira baghangin. Ko Lord. Ato ko na tama. Lagi ning kuan naghangin ning bali manggod sija. Nani bali naman pud. Hala Ginoo. Nana lagi bumbiro kaso di man kaabot ilhang hose dari. Nana bumbiro to as kalsada. Di naman. Kani mo dagan na lang ari. Ginoo ko. Nasunog. Lord. Lagi nga. Ang mo diha kaya mga paso mo. Guys, nadas ibabaw ag sunog nasud sa kakahujan. Adleklaman ka na mga bahay ra ba? Ag fire kay di man kasud ag ilahang hose. Hose sa bumbiro di man kasud to nabeura. Ginoo ko. Naman na. Wah.
Di man makasuda gilahang hose, di masiritan og tubig. Uli nag fire truck guys. Saan di man sila kasuda tos nasunog.